ang tanan nangandoy o great achievements. Tanan ta nangandoy naman tay mga pangandoy sa kinabuhi. Apan daghan ang mangandoy apan dili buot magsakripisyo. Kuda nga, I want to become like this. Pero dili ta mo invest sa atong time, dili ta mo invest sa atong kusog, di ta maningkamot para atong makabot ang atong pangandoy. Hinuon ang atong buhaton, kung naatay kwarta, manuhol ta og tao nga maoy mubuhat niini para nato. Uso na kayo karon nga kanamitan is estudyante ka or nag-master's degree ka, manuhol na kag tao. Ang alaot ana, ikaw, at the end, ikaw maoy alaot. Kaya nga naman, kung manarbaho na ka, wa makayhanaw, ang nakakat-on, katong imong gipabuhat. So mao karon nga gitudluan kita sa atong ebanghelyo nga kung buot ka nga makakabuot o buot ka nga mahimong something like this, kinahanglan ikaw mo alagad. Sige. Ang inahan ni Santiago o ni Juan, nanay as nanay, mangandoy gud siya og better place, better life para sa iyang mga anak. Same thing like us also, nga kita mampud mangandoy mampud ta og something nga maayong kinabuhi para sa atong mga anak. Mingon siya nga, Lord, kung maghari na gani ka, palingkura ba ning akong anak, mga anak ha, sa imong tuo o sa imong wala. So, murag naliguro gid siya nga naagis na sa duol kaldero ba, duol's power. Unya, mingon si Lord nga to nila, wa kamo makasayod sa inyong gipangayo. You don't know what you are asking. Nangutana si Jesus nga, saman, makainom mo sa kupa nga akong imnan. Tubag din duha ka apostol nga, yes Lord, makainom kami, makahimo kami ni ana. Unya, mingon si Lord, makainom gyud mo sa kupa nga akong pagaimnan. Puti ipasabot ang iyang pag-antos ba? You can share my sufferings. Mingon si Lord, apan ang pagpili kung kinsay mo lingkod sa akong tuog, sa akong wala, it's not on my hand, but it is reserved for those chosen by the Father. So, tapos, karon nabalitaan man sa uban nga mga tinun-an, so nagselos sila, nasuko sila sa atong duha ka mga tinun-an nga magsuon kay sila mampudo na mampuy pangandoy. Usa silang tanan gitawag ni Jesus og gitudloan niya. Nasayod kamo nga mga punuan naghari sa mga tao. Worldly way. Unya ang kadaguan nagmando nila. Giprangkahan sila ni Jesus pag-ingon, apan dili kini mao ang paagi nga angay ninyong sundon. So giprangkahan sila ni Jesus nga it is not something bad to aspire for greatness, but aspire for greatness not in the way of the world. Kay sa kalibutan kinsa may mga great kining mga dagkog power, dagkog posisyon, dagkog nakatunan, pila ka doctorate, pila ka mga masteral, pila ka mga kurso gihuman. Anak, we look at these people as great, but we forget that the greatest of all is the humblest. The greatest of all is those who serve. Say for example, sa atong pamilya o sa atong katilingban, atong gitingala kini mga dagkog posisyon sa kalibutan. Apan nakalimtan nato pagtingala, nakalimtan nato pag recognize ang greatness. Example, sa mag-uuma o sa mangisda o sa laborers. Ngano man, kung walay mag-uuma, kitang tanan wa gyud kanon. Kung walay farmers, walay fishermen, wa gyud tay sudan. Kung walay laborers, kanang atong bugas di na moabot dito sa tindahan. Ingana bitaw,
Kay we look at these people nga dagkog power sa gobyerno, dagkog power sa kumpanya, dagkog ranggo sa simbahan, o sa pana din nga mga powers, titles. But we forget nga ang ingon ni Jesus, I'm not against aspiring for greatness, but the way to greatness for Jesus is you must be a servant. Serve. Kung naa kay posisyon, aron ka mahimong great sa Ginoo, you must be a servant. You must not become a commander-in-chief. Servant ka. Mo ni nga, tanaw na to kay kita nag-aspire man po tayo greatness. Apan dili mao ang pamaagis Ginoo. Kaya ang pamagis kalibutan, sige, daghan diri, power dito, power diri, kwarta diri, goals dito, ana. Daghang kita sa kalibutan. Apan, ingon si Lord, apan dili kini mao ang paagi nga angay ninyong sondon. Giplang-giprangkahan gyud ang tanan karon sa Ginoo. Unsa day ang pamaagi? Serve. Kung naa kay pamilya, serbisyohi imong pamilya. Kung naa kay ginikanan nga masakiton, serbisyohi imong ginikanan. Kung naa kay giatiman nga katawhan, serbisyohi ang imong katawhan. Mabitaw na nga even the government terms, we adopt the so-called public servant. You are not a public master, but you are a public servant. Servant ka sa mga katawhan. So kung naa ka sa simbahan, yung nga servant leader. You are a servant. You serve the people of God as a servant. Kung sa man ang servant, you respond to the needs of your boss. And the boss is the Lord and His people. Mabitaw nga sa Philippine government, kung nakabantay ta sa konstitusyon nato, the sovereignty of the Philippines lies on the civilian, not in any political leader, not in any military leader, not in the president even, but on the civilian, on the people, citizens of the Philippines. So mabitaw ko, whoever will be elected must become our servant. Kung kita nga Kristiyanos, kita nga naa sa simbahan, pwede man mo aspire to greatness, but greatness in the way of service. Pangalagad. Unya kay kita kay di mo ganahan mga lagad usay mundang mata pulan mo tag pangalagad. No. Ang imong pagpangalagad adunay ganti. Sa ingon sa Ginoo, Matthew chapter 10 verse 41, 42, ingon sa nga kadtong maghatag bisan gani og usa ka baso nga bugnaw tubig sa uban tungod kay siya akong alagad, dili gayud hikalimtan ang iyang maayong buhat, gantihan gayud siya. So, igsuon, the way to greatness is not through commanding people, is not by competing with each other, kundili the way to greatness before the Lord is humbling ourselves and becoming a servant. Mga lagad, ayaw kataka, ayaw kapuol sa pagpangalagad, kay ang Ginoong Dios mo na iyang pamaagi. So kanami ka nga gusto ka nga magsingka-singka sa mga tao, gusto ka magkuan-ana, magbuot sa mga tao, mao ni ana dili di ay na ang pamaagi sa Ginoo. Unsa man nga pamaagi? Pamaagi sa kalibutan. So kalibutanong pamaagi. So kung naatay mga ranggos kalibutan, atong gamiton nga mas makapangalagad pagyud ta. Mao na nga ang imong title, pare, imong title tatay, nanay, sister, imong title mayor, gobernador, that title will lead you to become a greater servant. Servant sa katawhan. Sa manindog kitang tanan,